Shoutout ko sa mga ginikanan o mga kabataan diha. Mga ginikanan, ato ang ampingan kanunay ato mga kabataan. Labi na sa ato ang mga estudyante. Ampingan nato tungod sa panahon karon. Nawa unsay nahitabo dire sa amo ang dapit dire sa Bukidnon. Usa ka estudyante sa Valencia City, 15 anyos na babae. Gipatay mga igsoon, giputlan og ulo. Mga igsoon, gapong adlaw. Amping-amping ta sa atong mga kabataan, labi na pod sa mga kabataan, shout out ko diya sa inyo ha, mga kabataan, mga estudyante. Palihog lang gyud mga estudyante. Human sa klase, uli. Pag human sa klase, magpasundo sa ginikanan. Ayaw mo pag uli nga kamura. Ayaw mo pag uli uban ang barkada. Kaya kang barkada mga igsoon, dili na makatabang sa atua. Mga estudyante, paminaw mo. Tagain ninyo og panan-awon ang nahitabo sa usa ka batang babae 15 anyos nga gipatay, giputol ang ulo gapong adlaw, no? Pitsa 8 mga igsoon nga adlaw. Busa mga estudyante, ayaw gyud mo pagpabaya, ay gyud mo pagpabadlong sa inyong ginikanan. Unsay itambag sa ginikanan sa inyo, paminawan ninyo. Kay kanang gitambag sa inyong ginikanan mga estudyante, mga kabataan, puro na pagmaymay kaninyo, dili na makadaot kaninyo, kung dili makatabang ka na kaninyo, aron kamo matuto. Kasagaran po mga estudyante, mga badlongon ra magid kayo. Sa mga estudyante ay gyud mo pabadlong. Kung doon ay activity sa eskwelahan, pagpauban gyud mo sa inyong ginikanan. Kaya ang panahon karon, nibalik na sad ang tanan nga krimen. Sugod sukad nga nawala ang presidente nga si Digong, si Rua Duterte. Sukad nga nawala. Nibalik usab ang tanang activity sa mga panulay. No? Mao na nga kita nga mga ginikanan o mga estudyante, palihog lang maging awareness tang tanan tungod sa mga panghitabo karon. Lisod kayo. Kadtunta nga bata mga igsoon, dako gyud ta kayo og kanang pangandoy ang mga ginikanan ato mga igsoon, pero unsaon man sa diha tungod sa mga taong walay pakialam sa kinabuhi, giwad-an kinabuhi, ang maong 15 anyos nga unta wa ta kabalo someday somehow ang iyang kinabuhi niadto mga igsoon. Kung wala nawala mga igsoon, dako kayo opportunity nga kung makahuman sa pag-eskwela mga igsoon, makatabang punta siya sa iyang ginikanan, no? Og duna pud siya nindot na trabaho kung makahuman siya sa eskwela. Wa ta kabalo kung unsa ang iyahang pangandoy siya ang kinabuhi pag makahuman siya. Busa mga estudyante, maging awareness, careful tang tanan, og labi sa tanan ang pag-ampo ngadto sa Ginoo, dili nato kalintan tungod kay mao kanay pinaka-importante sa atong kinabuhi nga dili ta pasagdan sa Ginoo. Di ba? In Psalms 23 verse 1, siya ang atong magbalantay ug walay makulang kanato mga igsoon. Mao na nga kinahanglan tag pag-ampo tungod sa panahon karon.